Giuhaw ako. Natapos na. Pamalandong. Mag-ampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluy-on ug balaan nga kasing-kasing madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Kaya ang kasulatan nag-ingon, "Ug kon miisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan ngari kanako mismo." Gikan sa krus, diin kita nagakaplag og kaluwasan, gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon tua na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong Amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, mao iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga mohimo og usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus. Ang tunhay gingharian nga iyang ipakita sa Amahan ingon nga iyang ganti ug himaya. Pag-ampo. Ginoong Kristo, diha sa krus nagpakamatay ka ug giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan ug bino isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalan-on ug ilimnon ug gitudloan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakig-uban kanamo ug tabangi kami pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon sa pagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili kami itugyan sa panulay, hinoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Kaluy-i kami, Ginoo.